Hello everyone, welcome sa Ganto LV Amor Cares. Niini nga tungura ako gipanuhot. Muna nga dili ko gustong mo-focus akong panuhot, so mag-vlog ako, no? Last week miadto ako sa syudad ug nakalabay ako ni anang usa ka ukay-ukayan nga namaligya og mga bag. So misulod ako og usa sa akong nakita dito mao kini, no? Usa ka gamay nga bag. So, 3 zipper, dayon chocolate brown nga bag, no? Ma-attract man og gagmay nga bag. Although dili tanan kanato ang ganahan og gagmay nga bag. Napoy uban nga dagko gid ang ilaha, kadaghan sila isulod. Sa akong bahin, dili ko ganahan og dagko nga bag, ganahan ko gagmay kay wala ko isulod, no? Wala ko kwartang isulod, so mga makeup kay dili ko hilig ni anak, so hilig ako og gagmay. No, and so mao kini siya nga akong nakita didto, no? Wala siya patsa. So akong gipalit. Ang naka-diferensya lang ani nga bag kay gawas nga hilig ako og bag, no? Gamay siya handle. Gamay siya og handle. Originally mao kini ang iyang handle, mo ni ang handle ani nga bag. So, sa akong una ako kini siyang paliton kay doon ako'y bag, doon ako'y handle nga brown dito. Parison gid sila, no? So mao kadto nga pag-abot nako sa balay, akong giilisan kini siya gikan nini nga gamay nga handle, ako kining gi kuha og akong gipulihan niini. Kani nga handle nga medyo lapad kay ganahan sad ko og handle nga lapad para sa akong mga gagmay nga bag, no? Munay of handles and bags or small bags. So mo kini karon ang akong ginagamit, no? Kanang musimba ko mo ni akong gamiton kay maigo ang cellphone o jutay nga kwarta. So, mao kini siya nga akong napalit sa ukay-ukayan, no? And then, lain na usab nga akong nakita nga bag. Dito gihapon, nangukay gihapon ko sa puro bag. Nakakita na sad ko niining bag nga tulog gihapon ka zipper, dungagan sa usa di upat na, no? Aya, sama sa naandan, gamay gihapon ang iyang handle, no? Mao kini ang iyang handle, no? Kaning niya. Kani. Gamay gihapon ang iyang handle. Gamayan ko dili po ko kahilig og gagmay nga handle. Of course, naay uban kanato nga ganahan sa gagmay, no? Depende man lang og gana, no? So, what I did pag-abot nako sa balay, kini nga bag, gwapa ni siya para nako. Ambot ka sa ninyo, no? Akong gipalit og akong gipulihan pod og lapad nga handle, no? So mao kanini siya karon. So mao ni siya ang Paris, ang bag ug ang handle nako nga pula. So mao na siya ga-collect man sad kog handles, no? Munay of small bags and handles. And then lain ako nga favorite nga bag, gamay sad siya nga bag, no? Gamay nga bag, Dior. Oh, mao po ni ang handle. So mao ni siya. Muna siya ang akong mga hilig nga bag, no? Ako lang po rin i-share ninyo, kay basin og naapod mo'y ganahan bitaw nga hilig sad mo og bag nga gagmay. So, ingon ani po ang beauty sa mga gagmay nga bag, no? Pang itching-itching lang god, no? So, another favorite bag nga gamay, kaning niya, o gamay sad ni siya. As usual, dako lapad og handle, no? Lapad og handle, mo ni siya. Oh, mo ni siyang ato ang guest, no? Mao ni. So, mo lang ni siyang akong balik-balikon paggamit kay ganahan kay ko kay gagmay dayon lagpad og handle, no? So, mao lamang gud kana ang ako i-share ninyo ang akong uban nga bag nga mga kuan gagmay kani, no? Dagko lapad sad og handle. Lapad sad og handle ni siya. Kaning niya. Oh, as usual, gamay gihapon. Gamay nga bag, no? Mao ni siya. Mao ni kahiligan sa inyong nanay, no? Gagmay nga bag, lagpad og handle, no? Handle kay ngalan ani or sling, no, whatever. So, mao ni siya. So, ang akong mga handles nga uban nga muna lang ni nabilin gyud. Muna lang gid siya nabilin. Of course gagmay ni siya nga handle pero ako lang nang i-share ninyo nga kani daghang kay kog handles.
Daghan kay kog handle sa bag. Ako na ning gipanguha gikan sa akong mga bag collection, no. So mao gid ni siya ang mga lagpad nga handle, no. Lagpad. Muna ni siya akong ipuli po og makakita na po kog bag nga cutie pie, bag nga gamay. O muna po ni siya akong ipang puli-puli, no. So depende lang unya sa akong gusto. So, wala atong sharing karon mitras magpawala ko sa akong panuhot, no. I hope everybody is happy and healthy, and please remember, when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, if you like the content of our channel, so channel yun, not only this video, feel free to click the word subscribe and like, no. So malipay kayo inyong nanay online nga mo subscribe mo sa ako, ano. So lain-lain ang ato ang, pero nga ako yung niche bahin og kabuhi and other gastrointestinal mga disorder, no. I am not a doctor, pero experience-wise, experiensyado gyud ko bahin na sa kabuhi, no. Mayo man ang experience kay best teacher gina siya kaysa, basa-basa lang sa libro, no. So mo lang kadto. I hope everybody is happy and healthy, and salamat kaayo sa inyong pagtanaw hangtod sa sunod. Bye-bye.